Maayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Gikumpirma sa mga lokal nga opisyales sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang suspensyon ni Cebu City Mayor Michael Rama sud sa 60 ka adlaw. Mato ni DILG Central Visayas Director Rene Bordeos nga ilan ang nadawat ang suspension order gikan sa Malacañang ug gikatakdang ipatuman kini karong adlawa. Ang suspension ni Rama resulta sa reklamo ni Labangon Barangay Kapitan Victor Buendia kalabot sa gayong illegal nga pagdemolish sa Center Island ug street lighting project nga nahimutang sa Katipunan Street dinhi sa Dakbayan sa Cebu. Apan si Buendia miingon nga wala pa siya makadawat og kopya sa maong mando ug kung tinuod man kini angay kining ipatuman dayon. Wala pa sab makadawat og kopya sa suspension order ang City Hall apan mato ni Vice Mayor Edgardo Labella nga wala kini basihan. Mato ni Labella nga posibleng moapila sila sa maong kaso. Usa ka tropical depression ang gibantayan karon sa pag-asa nga posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility kon PAR ugma Biyernes o di kaha karong Sabado. Nasigpatan sa pag-asa ang bagyo sa sidlakang bahin sa Mindanao. Kung ugaling mosulod na ang bagyo sa PAR, nganlan kining Nonoy ang ika-14 nga bagyo nga misulod sa nasud sa upat ka tuig. Matod sa pag-asa nga apektado sa bagyo ang Visayas ug Mindanao tungod sa hanging amihan sa Luzon nga makaapekto sa dagan sa bagyo. Aduna pay usa nga bagyo nga gipaabot ang pag-asa nga mosulod sa Pilipinas karong tuiga. Kusog na uwan ang hinungdan sa pagkapurma sa sinkhole nga milamon sa balay sa Itgon, Benguet ni atong Oktubre. Matod gini sa report sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB nga gipagawas sa miaging buwan. Midahili ang yuta ni atong Oktubre 22, pipila ka adlaw human miigo ang bagyong Lando sa Luzon nga nagdala og uwan nga susama og dakon sa usa ka buwan nga uwan. Matod sa MGB report nga ang hinungdan sa sinkhole mao ang natural subsurface erosion o gitawag nga pseudokarst piping o pseudokarst piping nga mapurma human sa usa o duha ka adlaw nga kusog nga uwan. Gawas niini gipunto usab sa maong report nga posible sab nakatampo sa pagpurma sa sinkhole ang mga kalihukan sa tawo. Mukabat sa 20 metros nga gilawmon ang maong sinkhole. Apan nagtuo ang mga minero sa maong dapit nga adunay kalabutan sa sinkhole ang tunnel nga gikawt sa 90 metros. Abli na sa publiko sugod karong adlawa ang Robinson's Galleria, usa sa pinakadakong mall dinhi sa Dakbayan sa Cebu. Ang Robinson's Galleria adunay unom ka andana nga giokupar sa kapin 200 ka mga tindahan. Ikatulo kini nga establishmento dinhi sa Cebu nga gipanag-iyahan sa Robinson's Land Corporation. Ang Robinson's Galleria Cebu nahimutang sa General Maximum Avenue Extension duo sa Pier 4 dinhi sa Cebu. O ganiya ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud. Suportado ni Mariel Padilla ang pagbalhin sa iyang bana nga si Robin Padilla human ang aktor mipirma og 2-year exclusive contract sa ABS-CBN kagahapon. Sa Instagram ni Mariel, nagpost kini og hulagway nilang duha ni Robin ug matod niya nga nalipay siya sa pagbalik ni Robin sa Kapamilya Network. Excited na usab siya sa mga projects ni Robin.
Si Robin daan ang nahimong kapamilya niadtong 2010 hangtod 2013 ug dunay mga primetime drama series nga Kailangan Ko'y Ikaw kauban sila si Ann Curtis ug Chris Aquino ug Toda Max o sa ka-weekend sitcom kauban si Angel Lacine, Pokwang ug Bong Navarro. Apan ibalhin kini sa TV5 niadtong August 2014 aron mosulod kang Mariel kinsa co-host pa kaniadto ni Willie Revillame sa game show nga Willing Willie. Kahinumdumang si Mariel bag-uhay lang sab mibalhin sa Kapamilya Network din una siyang nakita nga nibisita sa Pinoy Big Brother House ning buwana lang. Kung unsa nga proyekto ang nagpaabot kang Robin, mato niya usa kini ka father and son team drama apan wala pa niini gibutyag kung unsa nga drama ug kanus kini sugdan. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow mi sa Twitter @Sun.StarShowbiz. O gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Og mga higala, 15 ka adlaw na lang og Pasko na. Og din natapos natong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab among mga updates sa Twitter @Sun.Star Online ug sa Facebook Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and